Pinasa 500% ang pagsaka sa mga kaso sa dengue dinhi sa Central Visayas nga nakakalasusab ug ubay-ubay nga kinabuhi. Sayra nato ang dugang update ni ini pinaagi ni ining report. Sukad sa Enero hangtod sa Hunyo 18 nining tuiga, miabot na sa 6,399 ka mga kaso sa dengue. Sa Central Visayas, 47 na ang namatay. 0.7 case fatality rate. Mas taas kini og 579% itandi sa samang period sa niaging tuig nga adunay 942 cases. Naguna sa listahan ang dakbayan sa Sugbo nga adunay 1,363 ka kaso ug 17 ang patay. Lapu-Lapu City, 982 cases, 8 ang namatay. Mandawi City, 396, 3 ang patay. Talisay City, 332, 3 usab ang patay ug ang lungsod sa Milanilla 216 tulo ang mortality. In terms of the gender or sex affected, both male and females are equally affected. But in terms of age group, ang pinaka-apektado gyud nato is ang 6 to 10 years old and 11 to 15 and 1 to 5 years old. So these are the highly vulnerable. Samtang ipasabot ni Doktora Eugenia Mercedes Cañal, cluster head sa RISO 7, nga ang ilang surveillance may aging tuig wa kaayo ma-maximize tungod kay nakatutok man sa COVID-19 program. The increase is significantly high as compared to the last year's data. Let us all consider that last year surveillance was not the dengue surveillance was not really maximized because all our efforts were attention were given to COVID-19. Nagpadayon ang massive anti-dengue campaign sa DOH ug sa mga LGU batok sa dengue aron mapugnan ang pagkatap nini. Bisan pa man nga karon ang panahon nga gipanglantawan nga mosaka ang kaso apan wa pay dapit sa rehiyon 7 nga naa sa outbreak level. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.